So mga igsuon, kining atong tubag sa Salmo nindot kayo kung mao'y mahimo natong tinuod nga ambisyon. Ug unsa may tubag nato sa Salmo? Kusga. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Unsa may inyong gipangita ron nga naamoy house and lot dinhi sa kalibutan o didto sa langit? Dili ba mo mangigi sa inyong balay? Dili ba mo magsigig huna-huna sa pagpanindot sa inyong balay? Dili ba mo mga saba sa inyong mga kuyog sa balay kung hugaw-hugawan ang inyong balay? Nahilom na. Mao ni atong sayop kay purti natong maningkamot sa pagpangitag balay dinhi sa kalibutan. Sige pag yung pangandoy sa pagpanindot sa atong balay dinhi sa kalibutan, pero nakalimot nga ang tinuod di ang balay, ang balay sa Ginoo. Nga kita di ang tanan kini di ang gitawag og kaluwasan. Ang pasabot day ani nga kita makapuyo na sa balay sa Ginoo. Gilingay mon tupad. Ing naadto ta puyo didto ha. Ing na ba? Ing naadto ta puyo. Nya unsa may buhaton aning atong balay dinhi? Matud pa ni Kristo, ibaligya ng tanan. Nya ang halin ipalit og slat. Oh, nga naman kay ang slat gamiton sa paghatag ngadto sa mga nanginahanglan. Ana, mao na symbolic sa pagbaligya sa balay kining bata nga nagdaog 5 ka pan og 2 ka isda. Iyang gihatag ang tanan ngadto ni Hesus. Ngano man adtong adlawa, adtong higayuna, si Hesus maoy kabos. Wa siya'y pan, pero gusto siyang mupakaon adtong 5,000 ka mga tao. Pero wa siya'y iya. Iyang apostoles si Felipe iyang giingnan, asam tagpan kay ako ning pakanon kining mga tawhana. Siya, asam sa tapalit ana Lord. Aw niya noy bata dinhi nga naay 5 ka pan og 2 ka isda. Siya pangayoa. Ato ngayo siya. Sa may nahitabo. Sa nangatuog na mo. Ang nahitabo, nabusog sa pagkaon ang mga 5,000 ka tao, nasobrahan pagyog 12 ka bukag ang pan nga 5 ka buok ug ang isda nga 2 ka buok. Sa may pasabot ani nga kon kita di ay mutuman gid aning gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos, kitang tanan mabusog sobra pa. Pero gusto na kita maghimog atong balay nya, proteksyonan gid nato atong balay, punon gid nato ang atong balay sa atong mga kunuhay grasya, mag-anam gyud kabati ang atong kinabuhi. Pirmi natang magkrisis, pirmi natang ma-stress, pirmi natang maggubot ug maggubat. Mo ni karon gusto man sa Russia nga punon gyud ang iyang balay sa iyang mga kabtangan. Gusto man sa Ukraine nga punon gyud niya iyang balay sa iyang kabtangan. Unya kay gusto mang pangayoon sa Russia ang iyang kabtangan, di man niya ihatag, magpatay ta. Oh, di ba? O kamo gud. Kamo ba? Pila naman kabuk inyong nahibaw-an nga managsuon na ay grasya nga kabilin sa ilang ginikanan, labi na ginang yuta, nga na nag-away, nagkinihaay, wa na magtagdanay. Pila man kabuk pari nga team Ministry dinhi sa atong Archdiocese, nga tungod anang grasya nga ihug intawon anang sibot na nag-away unsaon pagbahin. Ambot mga madre, nag-away bisan na sila. Ato lang na silang iapil kay mao na sila inaas Ginoo kuno. Mao na kamo, way na nag-away sa mga grasya. Pareho na mga anak kami sa una dito, musangko gid usahay sa sinukmagay tungod lang sa gipalit ni mama gikas carbon, kanang truck-truck nga dali kay matangtang ang ligid, kana bang plastic, kana ra masang baratuhon nga inig duot nimo kausa mo buwag dayon ang ligid. Magsinukmagay mi ana usahay sa ako mga igsoon, labi na ako maguwang Pedro, kay mag-ilog mami ana nya. Si mama sa iyang kasuko, latoson sad mi, panuway mo, piste mo, mga animala mo, may pagwa ta mo paliti, di mo diha maghuyhoy anang inyong pagduwa, may pagpanglatoson ta mo, mga bunog mi tungod sa grasya. Hilingi ay mong tupad ing nawa ka magantos sa grasya ron nga imong nadawat, ing nawa ka magantos. Kamong mga asawa, kanang bana grasya man gid na, wa mo nagantos ron, wa? Oh, kinsa dinhing asawaha nga sukad pagkasal wa gyud makasuway nga nagantos sa iyang bana? Taas ang kamot. Grasya ba na kadaghang galuhod-luhod, mudagkot man naglain-laing colors kandila para lang makauyab, para lang maminyo. Nakaron tiguang dalaga lang yapon. Unya kamong naahinoy mga bana, swerte kay nastanan, grasya gina inyong punayag away, punayag yaw-yaw. Mga buangon mo. Kamong mga bana, inyong asawa, grasya man sana. Oh, pila ka buok ninyo dinhing hangtod karon wa gyud makayaw-yaw, wa gyud makamahay, ug wa gyud makapangluod sa inyong asawa be? Taas ang kamot be. Yeah, na. Oh, na utrosan mo. Pila ka buok pare nga grasya man gining ordination nga wa gyud makareklamo sa iyang pagkapare? Istorya Jesus. Agas-agas pa among luha ini kanta misa, kana bang una na mong misa ba? Agas-agas pa among luha, dili jud ko takos nining dako kay grasyang gihatag sa Ginoo kanako. Salamat ninyo, salamat sa akong ginikanan, salamat sa mga benefactors, mga formators nga gihimong instrumento sa Ginoo alang nining dako kay grasya nga bisag dili takos gihatag sa Ginoo kanako. Yeah. Butang bitag assignment ka 50 pesos recollection. Muadtos obispo, ibig po sa may saha na kung ibutang man ko nimo aning mong assignment. Oh, unsa ka diya? Ibutang bitas prisuhan katong akong assignment, da hilak lagi ko. Sa may saha na ko, Lord, nga gibutang man ko aning assignment. Napu naman ta ko katuig sa akong pagkapari. Nya 50 anyos na ang akong edad. What ako kung maasahin og parokya nya, graduate baya kog UST. Kana sila dinhira na ako UST. Magna cum laude ko didto. Napajud ko'y canon law. Nya anhira kos prisuhan, pakauwaw ni. Nana ko, hilak-hilak ko. Ingnan bitakos Ginoo, unsa man gyud imong ambisyon kadtong ni-resign ka sa imong gitrabahuan, kadtong gibuwagan to nimo imong uyab, wa na nimo pangasawa, gibiyaan pa gid nimo imong pamilya nga ikay breadwinner niya, imong papa paralyzed, imong maguwang paralyzed, gibiyaan pa gid nimo ang pagpangalagad sa simbahas Guadalupe nga purti naman imong daghana ditog nindot kaayong mga organizations. Unsa man gyud rason ato? Nako magpari niya karon, unsa naman ka? Nako pare, ang gahilak-hilak kanang buanga ka. Kolekta day imong giuna-una, assignment day imong ginauna. Sus, mura ko giwaswasan sa kuan, mura ko giwaswasan sa kalipay ba. Ningon day ko, Lord, pasaylo adyo kong nagmahay-mahay ko. Pagkanindot din akong pagkapari. Sugod karon, Lord, bisag ibutang pa kog Bartolina, okay ra gyud basta pari ko. Ah, to, wa na ko mga ambisyon kani dinhi, wa na ko mga ambisyon ani. Ma-assign ko dinhi. Gusto na lang ko adto na las prisuhan gyud. Ana, sus, gibutang bitaw ko diri, purti na sa nakong hilak na biyaan ako ang prison ministry. Pero karon di na sa kong balik. Ingon sa ko, lahi sa gidi ay ang parokya. Pero mo lagi na ang balay sa Ginoo mo atong ambisyonon. Asa man ni masinati ang balay sa Ginoo? Sa atong gugma sa pagtuman o pagsunod sa iyang binuhatan. Muna ang mga apostoles kaniadto managan sila, manago sila, kay hadlok silang paantuson, hadlok silang patyon sa nagpatay ni Kristo nga mao ang mga Hudiyo. Pero karon tanawa, gipangpriso, gilatos, nagsige na og awit og pasalamat, "Ginoo, salamat nga gihimo minimong takos nga moantos alang kanimo." Pasabot nga nagpuyo nakos kinabuhi nga imong gipuy-an. So kining pag-antos nato dinis kalibutan, kining kawad-on, mga sakit, mga kasakit, mao di ay ni ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni ang balay sa Ginoo dinhis kalibutan, naay kasakit, naa ang kakabos, naa ang mga panglutos, naa ang mga problema nga bisag wa kay problema, ikay hanukan sa problema sa kalibutan. Oh, pag tinarong usa ka kaigsuon, 12 mo kabuok nya, ikaw magtinarong ka, ikaw mo'y hanukan aning 11. Gabantay mo ana? Oh, na. Maningkamot kag maayo, nya tinarong, manggihatagon ka, ikay hanukan. Abisan ganig pare magtinarong, mao'y hanukan sa tanang fundraising. Oh, San Pito na yun. "Pader, ika ani mo head ani nga moong fundraising." Ah, maghihatagon ka daw. "Sige, Bishop. Okay ra jud kayo." Ana. Nya og isipan pa gyud. Ah, pareha atong ako mo'y gihead atong kapilinya, nya gihunong nato atong fundraising dire. Moingon jud ko, "Naa magani uban diha, dagko kay parokya, di man hinuon mo ipasolisiton anang igasto anang kapilinya. Ako man diri ka umod-umod pas kalisod." Hawa ko ana. Ingon ko, "Mao ni, sige." Asos nanggawas ang murag mga milagro eh. Na experience nato ang mga milagro. So kung maliwat di ta ni Kristo nga hatag tanan, way limit, ma-experience ang milagro. Mo na si San Vicente Ferrer, hatag masad tanan, way limit, nahimo gid siyang tinubdan sa kahiusahan o kauswagan sa katawhan. Mo nang daghan kay tag nabuhat dinhi tungod kay hatag tanan, napiksan pa hapit tanan gyud nga nagkalisod sad ba nga mga parokya o mga communities. Nagpasabot ba ning 40 ginatong datua dinhi? Wala oy, lima ra gyud ka pan og duha ka isda ang nia nato. Kaso lang gihatag lang nato sa Ginoo ug ang Ginoo mo'y nigamit niini. Paggamit nas Ginoo, 40 nang nindutas epekto. Mao na kagabi ilang diha ato mga teachers, sus, nindutas ilang presentation, Teachers Night. Karon na sad Youth Night nya, ugma Christian Disco. Daghan ang pagkaon, daghan kayong pagkaon, lingaw sad kay sila. Kadto pa ko nakakita nga naa day mga maestra nga mga hilumon kay naong dinhi manimba, purti madeng ata manayaw. Nakumura man sa dinis lag wild kayo ka, mga demure man kayo nga mag simba simbahan, mura man di kabuak og plato, purti man ka wild ani nila manayaw, di para bagyon mangundang. Nag-ingon ko ba, kadindo tanawon nya. Nganong nahitabo man to? Tungod aning sige ninyong palit og slots. Pila ra man ginang lima ka buok. isda. Tingali mga 100 pesos. Nya mao na atong gibaligya nga slot sa kaning atong GPHJ para sa atong pista, ang God's Protection, Healing and Joy. Tag 100 ra ni per slot. Mura ra ni siya mumho sa atong kinabuhi, pero atong itampo, mao to nakahimo tag dagko kayo nga mga events. Magsigig honghong nako ang mga kapitan o mga officer sa atong LGU, mga barangay nga natupad nako dito. Karon pa gini nahitabo pa der, karon pa gini nahitabo. Amot kamo, nahitabo na ba ni dinhi? Aw, karon pa gini nahitabo siya. Grabe hagid pa der, no? Ana sila nako, tungod ra gini sa slot-slot mo na. Kamong namalit og slot, punon sad mo sa Ginoo, makapakaon sad mo og 5,000, masobraan pag yung 12 ka bukag. So pila na may update sa atong slot karon? Naatay sa SVF DAG sa atong pagtukod sa building, niabot ng atong halin og 15,271 slots. Oh, pakpak. Ang ato sad nga special slot para ni atong pista, anaa pay 21, ano na 21,409 slots nga atong halin. Oh, pakpak atong naa pay 23,591 slots kutob ra ni karong April 29 or April 30, labing dugay. Nya ako mong gi-challenge og 10 slots challenge. Doon na say ni apil og naka-apil na nga 52 ka persons sa 10 slot challenge. Pakpakan nato ang ni apil, 52. Sama ng 10 slot challenge nga mopalit ka sod aning nobinaryo og pista ni San Vicente Ferrer og napo ka slots sa SBF DAG nga tag 500 per slot. Nya mopalit sa kag napo ka slot sa GPHG nga tag 100 per slot, a total of 6,000 pesos kada 10 slot challenge. 52 pa ang ni-apil. Ambot og mga apil mo diha na gani usa ni hatag og 50,000. Unsaon man ni pagkwenta? Oh, lima ka 10 slots challenge. Oh, di ba? Na siya. Oh, lima siyam diha. Oh. Pila man to? Upat. Upat kapin. Oh, maho dag lima gyud. Oh. Nganong ato maning gibuhat? Pagpakita nga ang imong 100 pesos makapakaon og sobra 10,000 katao. Sugod na ta karog mga sunod semana, musugod na tag distribute sa mga 5 kilo packed rice. Anhin nato kuhaon aning atong GPHG. Tangan pag ito ng mga sardinas ngadto sa mga labing minos, tingali mga 2,500 ka mga pamilya ngadto na sa 3,000 kapin ka mga pamilya atong panghatagan. Makahatag ba ta na pinaagi sa 100 pesos? Makahatag. I-multiply nas Ginoo. Nya ikaw sad nga ni apil, sobraan sa kag 12 ka bukag. Pasabot, i-times 100 pod or more ang imong gitampo nga 100 pesos. Tinuod ba ni? Yes, kay gisulti manis Ginoo, di man siya bakakon. Ang iyang gisulti, ningon siya, unsay inyong gihatag ngadto sa inyong isig katawo nga wa mo mangayog bayad ug bunga sa inyong gugma kanako, iuli sad na sa Amahan, ibalik na sa Amahan kaninyo gatusan kapilo. No, nang dinhis ato gipilo-pilo na kay porti sa natong panghatag ngadto sa ubang mga katawhan og mga katilingban, gipilo-pilo pod sa Ginoo ang grasya dinhi nato ug di gid ni mohunong hangtod ta moabot sa balay sa Ginoo didto gyud sa langit mismo nga wa nagihunong ang pagbaha sa grasya, kalipay, kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi. Ang Ginoo kay manggihatagon man, hala, ampo gyud Ginoo. Ang Mahal nga Birhen kay manggihatagon man, hala ampo sa Mahal nga Birhen, gamiton pa usahay ang ngan sa Ginoo, ang ngan sa Mahal nga Birhen, aron lang magmilagro-milagro og hangtod gyud makadawat og daghang kwarta. Pero ang tumong diay, ang kwarta ra, dili ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kinabuhi ni Maria, dili ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ako kani nga maong scammer, moingon ko, "Sige, gamita ako ngan, pero puy isad ang kinabuhi nga akong gipaningkamutan pagpuyo, magkahiusa ta diha." Sige lang, i-share lang guna nato. Unsa man ang kinabuhi nga atong gipaningkamutan pagpuyo, mao gyud ang pagampo, pag-alagad o pag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Ampo, alagad ug antos. Mao nay basic principle nga akong gisunod o gipaambit ninyo, og ang mosunod ni ana makatilaw sad bo sa baha sa grasya gikan sa Ginoo. Manindog na ta.